So karon guys, dako challenge sa mga paro nga mga kauban ako guys guys. Tagahan ko sa kwarta basta masakto ang ilang English. Kaya mo kuwas lang tagag words ba nga Bisaya nya ilang Englishon. So hoy mga paro, mga paro. Oy. Dako challenge ba? Saman. Dako kuan ilang Bisaya nga words nya yung Englishon. Para makatubag. Tagahan ako kwarta. Na. Pero Una. Pero di mo katubag. Mo mari ha? Okay. Mo mari. Irada. Ako una. Ayaw mi ko. Gisi una. Ako yun na. Agi ako yun na. Nasayon ra. One word. Ay lang lisod ha. Tesa. Wala pa gani. Sige na. Ako yun na. Ayun na. Ato taron ugma. Tomorrow we're going. Ato taron ugma. We're going now to tomorrow. Ato karon. Ato taron ugma. Na, we're going now to tomorrow. Wala din wala. Ato taron ugma. Ato taron ugma. Ato tanugma. We're going to Ato taron ugma. Ato taron ugma. Ato taron ugma. Wow. Sunod. Ato taron ugma. We're going now tomorrow. Ay, We're going now tomorrow. Ala, dili ako. Ato taron ugma. We're going now tomorrow. Dili mao si Piat. We're going today tomorrow. Ikaw. Ato taron ugma. Yara, adto taron ugma. Oh. One. Tomorrow. Ato taron ugma. Saling wow. Kumain na. Ay guys, sunod. Okay, Gayel, ikaw. Ipo sana. Si Daniel, may mapil ko. Ipo sana eh. Okay na. Hinaya pag ana. Okay. Istorya niya. Hindi ko begitu. Sige. Nagkaon na ka, ako wa pa. You're eating now, I'm not now. Sa ta. Nagkaon na ka, ako wa pa. Did you eat already? Me, I'm not already. Sige. Alam mo na. Unsa to dan? Nagkaon na ka, ako wa pa. Gusto tingog mo niya. Ayo. Nagkaon na ka. 1, 2, Pero pre, nagkaon na ka, ako wa pa. gusto tingog mo niya. Nagkaon na ka. 1. Do you eat? Hello, dan. Gusto ka dan. Nagkaon na ka, ako wa pa. Nagkaon na ka kuha pa. Pas. Did you already eat? Well, I'm not. Gimil na. Dili mo. Dili mo. Unan. Unsa to dan? Nagkaon na ka, ako wa pa. Did you eat already? Yara. 1, 2, 3. Sakto ang datong undo ba? Alay sa'yo. Guys, Sige, nasa. Kasi ito bag na ato dan. Takto to ka junan. Pwede dugangan mo pa. Me, I'm done da. Ay kaduhan niya kulangan. I'm not yet done. Kailan na po dan. Linya dito, linya dito ba? Linya mo para ba? Guys, sunod. Sunod sambang na po di pakawan no? Bidan. Sunod. Pag duwa ko ron, duwa ko abi. I'm playing now. You play with me? Ha? Sorry, adan. Wrong. Di ba? Pagduwa, koron.
Ikaw to. Asa to? Nabali mo re. Suda. Saan sa to? Magduwa ko ron. Magduwa ko ron. Oh, duay ko abi. I'm playing now. Play my mind. Lagi na seryoso rin. Saka mo to? I'm playing now. You play with me. Dili mao, dili mao. Duay ko abi. Dito ka kwarta ni. Duay ko abi. Di mao boy, wala boy. Magduwa ko ron. Duay ko ah. Duay ko abi. I play now. You play with me? Magduwa ko ron. Duay ko abi. I'm playing now. Sunod na, tayo ko. Bugua. Magduwa ko ron. Duay ko abi. I'm playing now. You play with myself. Walay wig. Wrong time. Last. Kisay na. Last, Ondo. Basta lisod-lisodan kining tusa na. Kalamiyag mga hatag. Kidan. Isa to? Sige, magduwa ko ron. Duay ko abi. Wala na, lasa na. Sige, pass. Play me ra. Okay, sunod. Ikaw po sa kanya. Kung saan siya to dan? Kusgaran? Saan siya to? Para makabalo eh. Play me ra dansa. Kailangan sige na pansir ka. Wait sa. Playing now. Play me. Okay, play. Play now. Play me. Wait, atua. Susunodan. Sige. Kinintos na eh. Oh. Kinintos ha? Last Wali, Kirintos. Okay. Kinintos. Ay, 100 lang sa. Okay, 100. Para makatawag mo. Okay. Kuha na ako, daan. Sige. Wadto kog lungsod, palit og sudan. Anay kasi Akasayo na. I will go to town. I will buy a food. Dili, I will. Di mo yun. Mau ito? I will go. Mo, sama to dan? Play ka dan. Wadto kog lungsod, palit og sudan. I'm going to town. I buy food. Di ba? Oh. Ha? Gwapo. went to town. I buy food. Moto. Parihara ta. Dili mo. Ang Dubai food di ay. Oh, anak ka. Ay, let's go. Eh, balik gigi. I know si Bay. Pwede na. Ay! Pwede na. 100. Salamat sa gasya. Ikaw. Basta ba yun sa Tingnan ano eh. English? Kandalan na. Nudanay na. Sige. Sunod. Okay. I'm going to town. I buy food. Sakto ko ah. Dubai. Giuhaw ko. Ako'y. Ako. 100 lang. $1. Giuhaw ko. Undalan. One, two, three. 3. Oh, sige. Sige, sunod, Junad. Giuhaw ko. Oh, giuhaw ko. Kusga. I'm Drunk. Kasi tingnan mo din. Giuhaw ko, migaw. Giuhaw ko. I'm Tender na. Gihaw ko. Oh. I'm thirsty. Yeah! Sana all! Okay. Kano sa Endon? Okay. Pila na? 100? $1. Nahubog ko gabi eh. I'm drunk last night. Yeah! Ay, unang la. 100. Cesar Gino. Dati ka ta. Kinasa yun ba? Sige, 100 na. Malagay og dagat. Kuyog ka? Kasi yun na. 1, Maligog dagat, good ka. 2, Ay, good to na si video. video! Ay, likay-likay di ha? Sunod, pre. Nag-go swimming? Kailangan pa niyo? Sipiyak ko. Nagkakusapa. Junad.
Sige. Sige, ikaw. Kamu ba? Ikaw, sundan, balikan. Banak ko. Ikaw may do. Ako to sa ako. I go swimming. You want? 1, 2, 3. Go! 1, 2, 3. Kwarta ni. Okay na dool basta kay ba makuha na makompleto ang sentence. I will go swimming, you will come with me. Yeah, pwede. Last, may Marvin. Sige, 500. Kinalisudan, taas. 10 seconds ha. Wala, 3 ra. Para mga kwan, 500 yan na, dako kayo. Salamat sa sponsor. Ice cream. Ice cream. Sa Isura, sa ice cream. Salamat. Ug sa Sige. Lakbay si Motors. Mo ni ang padula karon guys. Sige, last. Yan ang kwarta. Okay. Go. Naglaway ko sa imong gikaon nga ice cream. Ano naman ang tabo? 500. 500. Wad. Naglaway. Oh, naglaway ko sa imong gikaon nga ice cream. Wait, lo, anak. Anong laway ba? Ay nagod. Sige, po. Kasi ko naglaway. Oh. Kani laway ba? One. I'm lawan. Salay ba? Bitaw English sa laway. May Awayo. Kasama ikaw. Uy, sa naglamay. Buwan ka? Limot ko na. Laway. X na. Isa to? Naglaway ko sa imong gikaon nga ice cream. Laway ko sa imo ikaw niya. Risuda ay. Munan. Tinaan na. Putang ina ka. Pas. Kasi no? Pas joy. Di ko answer kay Baho mo. 500 na. Kusay ka sa pas. Pas. Kusay ka sa 500 ka. Pas. Manak ko. Ikaw naman. Ikaw na. Undo. Pwede ganda kung cellphone. Pare, bright is undo. Pas ng tapas. Kasi sa'yo magpagas na. Laway. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa nagpalaro. Lakbay si Motors. At saka yung ice cream. Yung nag-sponsor sa amin po. Thank you po. Lakbay si Motors. Team So sa mga gustong Challenge. mag-tour dito sa Cebu ha, Lakbay si Motors. Silang. Search nyo lang. Lakbay si Butor. So thank you. Great.